Taliwa sa kagamay sa mitunga, nagsilbing representante ang 8 ka mga driver ug mananagat nga nagkahiusa sa atubangan sa Department of Energy kon DOE sa tinguhang madungog ang ilang syagit nga maaksyonan ang padayong pagsaka sa produktong lana. Apil sa mga nisinggit ang 68 anyos nga mananagat nga nibiyahe gikan sa syudad sa Karkar nga si Victor Lapas. Matod ni Lapas, dugay ng problema sa mga mananagat ang giingong lahi nga pagtagad o programa sa ilang sektor nga gihimo sa gobyerno kaniadto pang wala ni aumento ang mga produktong lana. Ang subo lang ani nga kaming nagpagkaon mo sa gubang karon. Bisan pa suwa pa tong gubat nga pagpanulong sa US sa Iran. Samtang ang presidente sa pagkakaisa ng mga samahan ng tsoper at operator nationwide kon Piston Cebu Chapter miisa og pangutana kung unsa ang aksyon sa DOE sa mga gasoline stores nga daling mipasaka sa ilang presyo o overpricing bisan wa pay kagubot sa gawas. Kana nga uminto dili na siya kung amo na gitawag nga parang insulto o yama-yama ba sa demanda sa transport sector nga kaya ang kana nga mga uminto magod wala na animo sa pagsaka karon sa presyo sa lana. Dili na siya pwede unta kung tarong pamutan-aw yun ang atong gobyerno, no? Sa pagkutlo ning balita, ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo mianunsyo sa nadawat nga 20 million pesos nga subsidy alang sa libreng sakay og naghuwat sa guidelines sa Department of Transportation kon DOTR alang sa cash and rice assistance ngadto sa mga drivers. Pilot project ang Cebu. So it's really in time for the fuel crisis karon. At least makatabang ta sa katawan sa probinsya. Apan bisan pa man sa mga subsidy ug assistance, panawagan gihapon sa transport group ang long-term programs o aksyon sa laing suliran. Giduso sa mga mananagat o mga drivers ang pagtangtang sa mga value-added tax kon VAT o excise tax sa mga produktong petrolyo. Matod nila kini nagdugang sa kapagbugat sa mga gasuhon sa katawhan. Ang Transport Group og Fisher Folks usa sa labing direktang nakasinati sa kalisod tungod sa pagsaka sa presyo sa lana. Samtang magpadayon ang ilang singgit sa sunod nga mga adlaw, naghinaot ang duha ka sektor nga dili mahitabo balik ang nahitabo sa panahon sa COVID-19. Dulaan 500 sub ka drivers ang tinguha nga mosalmod sa nationwide transportation strike ug mga adlaw. Kini si Mark Ermas alang sa MyTV, Cebu.